Oh, naabot ta. Oh, sige. Grabe no? Naabot na kita sa dugay sa tong biyahe. Di karon ba? Magsabot ta. Unya, Kung ato kita sa kumbiras kong amigo. Dili ta magkon ha. Magpurma dili na mo sigsabot-sabot kay gutom na kayo tanan. Oh, ita. Tata kay gutom na bitaw. Muna ni tiya. Muna na. Oh, sige. Gutom na kayo na. Kapulas man ka. Pagulat ba? Gutom na kayo. Gusla na kong tinay. Ayo, Baydel. Oh, bay. Bay. Naday mo, bay. Kani. Bay. Bay paniudto. Ay, lechon dyan, par. Pagulat ba? Gutom na kayo. Gusto mo, una man pod. Bahala mo dyan. Gutom na kayo. Bay. A few moments later. Bay, nagtapok ng tandiri tanan. Oo, bay. Pahiyog lang ko, pasalamat kay Ipay. Oh, sige. Sige. Salamat kayo sa manok kabisaya, kanindot kayo og sabaw, og spaghetti, og ang kanon, og anjo, salamat kayo. Ay, sus makabusog ni namo, pinta na mo tiya. Buto na. Salamat, salamat. Hindi na kadiri na. boss? Wala akong kay ka ba? Wa pa gani kung magpasalamat. Una-una kag kaon dira. Dito, bay. Sapul ka guryo na Taysa. Ayaw na. Mukhaon sa kubos. Wala sa ka. Una kag kaon, pa mo magani pagampo. Taysa boss. Una ka. Dito, puli. Gutom na ba? Dali mo kaon sa manok. Ito ba? Nagpasalamat pagani, gulong na ka. Nawa, di ka kakaog manok. Ako lang mahigop sa mo. Bahala ka na. Balindok la kayo.